journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, usa patay, unom angol, human mabalintong ang pick-up. Mga biktima, gikan naglantaw sa Sea of Clouds. Vaccination site sa Digo City sulod sa usa ka mall. Gidagsang sa mga tao o huway klarong aga sa tubig. Gireklamo sa mga konsumante sa DCWD. Sa detalye sa ato mga balita, usa patay, unom angol, human mabalinto nga usa ka pick-up dito sa Zamboanga del Sur. Gikan naglantaw sa Sea of Clouds sa usa ka barangay ang mga biktima o gipangdala na sa hospital. Ani ang report ni Zoraida Eva Mostaril. Dili na halos may tsura ang pick-up human kini naligid sa kabatuhan, hinungdan ang usa ang patay sabtang unom ang samaran. Tungod sa aksidente dito sa Barangay Cenote sa lungsod sa Dumingang Zamboanga del Sur natong Hulyo 28 sa Malisay 30 sa buntag. Usa ka babaeng pasahero ang namatay nga gila sa kapulisan nga si Joan Grace Taliedo, residente sa Barangay Dao, Pagadian City. Sa investigasyon sa Dumingag PNP, base sa investigasyon na mo, ma'am, ang maong sakyanan nagbiyahe o nag-travel dito sa Barangay Cenote. Sa diha nga naay kurbadahon nga dalan, instead nga mo kurbada siya, wata kahibalo sa iyang rason, nakalitan siya, na-straight niya, wala niya naliko mawala, na-straight niya. Dito na wadaan o control ang maong driver, diin nga, nabalintong ang maong sakyanan atong may kapatuan sa plindalan. Nabalintong o katulog. Nagligid-ligid ang maong sakyanan, moto, ang windshield, nangaguba, ang mga body, siding sa maong sakyanan, nangaguba. Ingon man po ang katong mga ligid, nangawangi, ang uban, natangtang, upang ligid, natangtang yun. Then moto, ning resulta sa maong unom kabok samaran, diin ang pipilato, ang uban, 50-50, tungkol sa kagrabe din ang isa yun na kapsan yun sa kinabuhi. kini ang unang insidente nga nahitabo sa Niskutang Dalan. Base sa nakita sa investigador, mao kini ang sitwasyon ug posibleng hinungdan sa aksidente. Kung atong nakita dito, ma'am, dili puta makaingon nga kusog to nga dagan, pero makita na to dito nga naay skid mark, so agi to sa brake sa maong sakyanan. Kumikan siguro to nga dili sila pamilyar sa maong dalan, kaya dili man to taga Dumingag, taga Pagadian City man ang maong mga biktima. So usa ko na itong mga rason nga no nahitabo tong insidente, ma'am. Ana pa sa ospital ang unom ka pasahero nga nahilang sila si Wincy Grace Lungay, 18 anyos, Ryan Derrick Gaviola, 19 anyos, Rian Bianca Pamaran, 20 anyos, Chilian Ladlad, 20 anyos, Ruth Fuentes, 20 anyos, ug Jay Munding, 19 anyos nga residente sa Pagadian City. Migawas sa investigasyon nga mibiyahe ang mga batanon mga alas 5 sa buntag paingon sa Dumingag aron makakuha og lagway sa nabantog nga Sea of Clouds, partikular sa Barangay Cenote. Pauli na unta ang mga biktima sa dihang nahitabo ang aksidente. Daling miabot ang kapulisan ug ang miyembro sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office ug gidala ang mga samaron sa ospital apan nadeklara dead upon arrival si Taliedo. Zoraida Eva Mostaril, Newsline Philippines, Zamboanga del Norte. Stay safe. Nasakmit sa mga pulis o sundalo sa Misamis Occidental ang gamit sa mga rebelding NPA atol sa implementasyon sa search warrant sa balay sa supporters sa mga rebelde nga kanhi usa ka barangay secretary.
apan wala nila madakpi ang tao nga nagtipig sa gamit sama sa revolver o anti-personnel mine. Ani ang report ni Expedita Rojas. Ang mga nasakmit nga butang gilangkuban sa .38 revolver, bala gamit sa NPA sama sa uniform, flag ug mga basahon. Lakip sa nasakmit sa mga pulis ug sundalo ang baterya, detonating cord ug anti-personnel mine. Kining tanan nakuha dihang giimplementar sa mga otoridad ang search warrant sa balay sa usa ka June Nisayas alias LL, 24 anyos, residente sa Puro 4 Gala Tudela, Misamis Occidental. Si Sayas gitudlong suporter sa NPA apan wala kini maabdan sa mga pulis ug sundalo kay nakasibat sanglit kinahanglan pang mubakta sa upat ka oras una ka makaabot sa panimalay niini nga naa na sa tiilan sa Mount Malindang. Busa ang igsuon na lang niini ang nag-asikaso sa mga pulis ug sundalo. Ang search warrant pirmado ni Judge Liane Sacote Valconcha, ang presiding judge sa MTCC Branch 3 sa Ozami City. Isuspik siya nga muna sa kuan sa suporta sa MPA. Ang mo rito nga ako kung kuan po siya nga mayo tinod nga suporta ka ana John itugan lang sa mga sundalo aron ma-clear ka. Mga kanusan tuiga siya nagsuporta. Atong 2016, Tapos wala na dayon kay Undang siya. 2018. sumala ni Halalon nga lagutmon lang ang ginahatod ni ini ngadto sa mga rebelding NPA. Kamuti, bugas, asin ana raman gud iyang gi hatod. Pero dili pud sige nga maghatod. Pero na maghatod gid siya. Maghatod sa una pero sa pagkakaron wala na gyud. Gibarugan sa mga pulis nga aktibong nagalihok sa komunistang grupo si Sayas og misurrender na kini kaniadto. Sa among pag-gather og information, sa una siya before siya sa na-member sa ilang organisasyon, siya ka mahuma. Tapos nahimo siyang barangay secretary sa barangay Gala Tudela, Misamis Occidental. And then sa pag-abot sa panahon, ilisan siya sa iyang posisyon isip barangay secretary. Kaya after ana siya dito sa ila, ang ingon sa ila ang pamilya nga nag-umara na siya, but sa among additional nga pagpanguha o mga information, dili lang siya ordinaryo nga nag-uma. Kung dili, usa siya ka mass supporter sa NPA o usa siya ka courier. Gani, nisurrender siya dito sa IB, Philippine Army. Yan, itukan siya, dipol siya tanan siya iyang kalyukan nga kumato, suporta siya o courier siya. Unsa may ipasugo sa mga namunuan nga membro sa mga New People's Army na naa sa kabukiran sa Misamis Occidental, ma'am. Gikustudiya na sa mga pulis ang nasakbit nga mabutang ni Sayas o ginatun-an na ang kasong i-file sa mga pulis. Expedita Rojas, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe. Gipadalhan og pulis ang usa ka mall sa Digo City dihang nagdasok ang mga tawo nga magpabakuna kontra COVID-19 kay wala na masunod ang social distancing. Sumala ni Mayor Joseph Cagas, ang hinungdan sa dagsang sa mga tawo mao ang brand sa bakuna nga one shot ang pagturok nga wala na nanginahanglan og booster shot. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Subay sa gipadala nga hulagway sa usa ka netizen sa Newsline Philippines. Midagsa nga daghang tawo sa usa ka mall sa Digo City nga usa sa mga vaccination sites sa probinsya nga mao'y iyang gikabalakan kay wala na masunod ang social distancing. Kay bisan tungang gabi, nagulat gihapon sila aron mabakunahan ug wala na gisunod ang curfew hours. Dihang nakaabot kang Mayor Joseph Cagas ang taho, iya dayon kining gipadalhan og mga pulis.
so far, properly addressed naman yun doon, no? As of kaninang umaga, actually, nag-usap kami ni Mayor tungkol dyan, and we immediately take actions doon sa sistema ng pagkaroon ng vaccinations natin. So, naagapan at saka naayos naman po yung protocol at saka yung sistema ng pagkaroon ng vaccination. Subay sa gipadala nga text message ni Mayor Joseph Cagas, gipakumpirma niini nga ang hinungdan sa dagsang sa mga tao mao ang brand sa bakuna nga mao'y ilang giapas. Ang Johnson & Johnson sanglit one shot lang kini ug wala na manginahanglan og booster shot kun ikaduhang pagturok. Nahatagan na hinuon kini og solusyon sa mga pulis. Actually, it's an isolated na nangyari kaninang umaga, no? Actually, previous days hindi naman ganyan nangyari. Kaso lang, malaman na kanila na itong ginamit na vaccine was yung Johnson & Johnson, tapos only one dose ang ginawa, no? So maraming nagkagusto doon at doon. So even they are not yet part of the category or classification na dapat mabigyan ng vaccine, nag-uunahan na magpila doon sa area. First come, first serve basis ang gihimong pagbakuna o ganapa sa A3 category ug mga senior citizens ang ginabakunahan sa lokal nga gobyerno. Mao nga kung wala pa sa schedule ang mga residente, giabisuhan kini sa mga otoridad nga dili una mo linya ug kanunay magmonitor sa mga abiso sa CHO ug lokal nga gobyerno kung ilan ang turno ang pagbakuna. Orlando Dundon Dinoy, Newsline Philippines, Digo City, Davao del Sur, stay safe. Daghan na ang nag-anto sa walay klarong supply sa tubig gikan sa Davao City Water District ug daghan ang nagreklamo. Gani napay area sa syudad nga dikolor pa ang tubig nga mogawa sa ilang mga gripo. Ani ang report. Ako lang ipaabot sa Water District, no. Ang among lugar diya sa Ulha Village, mawala gay ang tubig diya alas 8:30 o alas 9. Kadulong na nasa alas 12. O ito, diya pamuagas ang tubig, pero hinay pa kayong agas na mo sa Ulha. Dugay nang nag-antos ang daghang residente sa Dakbayan sa Davao sa walay klarong supply sa tubig. Apan padayong nagsaad ang Davao City Water District nga ila kunong pangitaan og paagi nga masulbad ang problema. Ang problema sa tubig hapit na 3 ka dekada giantos sa mga taga Segundo Distrito ning Dakbayan sa Davao. Ang mga reklamo sa mga residente gikan sa hugaw o yellow nga color sa tubig didto sa Barangay Indangan, Barangay Tibongko ug halos na ng lugar sa Segundo Distrito. Sa pagkakaron, mga residente na usab sa Catalunan Grande ang moreklamo kay gikan sa yellow nga tubig ug halos walay tubig dito sa Segundo Distrito dinhi sa Catalunan Grande sa First District sa Dakbayan sa Davao. Magpulaw ang mga residente aron lang makaambit sa nagtulo nga tubig gikan sa gripo sa DCWD. Dili lang kana, gireklamo usab sa mga residente ang taas nga singil sa tubig bisan kuno halos tulo na lang ang ilang masalod. Last year bad pero nagkaabot ang pandemic mas ni worse. Kay dati mas magbalik siya og mga 5 or 6 pero pag abot sa pandemic mas niabot siya og 9. Karon naabot na jud siya 11 PM to 1 AM jud siya magbalik. Nagabayad mi og tarong but dili pud tarong ang ilahang serbisyo. So ipakita pud nako ni among water bill, no, na blue gyud siya. So ibig sabihin nagabayad jud mi og insakto kahit dili insakto ilahang serbisyo. Ang pinakapait, patungan dayon og interest sa DCWD ang ilang konsumidor kung doon na kinibalanse maskin og piso lang. Kay ang rason niini, nadilatar og bayad ang konsumidor nga kung hunahon wala man gani sila klarong serbisyo sa ilang consumers. Among gisulayan og pangutana ang spokesperson sa Davao City Water District, unsa ba gayud ang problema? Pila pa ka barangay ang nagyawyaw sa perting nihitang nga supply sa tubig ug unsa ang gihimo sa Davao City Water District kabahin sa maong problema. Apan mitubag ang ilang tigpamaba. Wala pa sila'y datos. Kung wala pa sila'y kumpletong listahan pila sa ilang konsumidor ang nag-antos og pila og asa pa nga mga barangay gipahigayon ang ilang ginaingon nga repair and rehabilitation. Ang problema sa tubig nagsugod pa ni atong panahon ni kanhi DCWD General Manager Danilo Hill niadtong dekada 90 ug unom ka general managers na ang milabay
wala gyapoy alibyo ang mareklamo sa ilang mga konsumidor. Kung atong basehan ang Supreme Court ruling ni atong 1992, ang Davao City Water District usa sa mga government-owned and controlled corporations. Isip usa ka buhatan sa gobyerno, mandato sa DCWD ang paghatag og insaktong supply sa tubig alang sa ilang konsumidor og sa katawhan. Kaniadto ang motto sa Water District, turn us on and we will come running. Apan, matod sa mga residente karon tungod sa ilang kalagot, ang motto kuno sa Water District, you turned us off, water is not running. Edith Caduayan, Newsline Philippines, stay safe. At tangi! Laing sunog na tigayon sa Butuan City. Ning higayuna, kabalayan og palengke ang gilamoy sa kalayo. O 202 ka pamilya sa IP community sa Pakibato, benepisyaryo sa LCAC Outreach Program. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa Daang Mahardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Tumaya at manalo sa PCS o Lotto. Sa bawat bili mo ng tiket, nakakatulong ka na sa kapwa mo at pwede ka pang maging milyonaryo. Tara na! This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Philippine Sports Commission. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Naog daw sa sunog ang 5 ka mga balay dito sa Butuan City nga mikanit pa sa ilang palengke. Natigayon ang sunog 15 oras, human sab masunog ang pribadong eskwelahan nga mikanit sab sa katapad nga hotel. Ani ang report ni Leo Febra. Sunog. 15 ka oras human gilamoy sa kalayo ang usa ka pribadong eskwelahan. Usa na usab ka sunog ang nahitabo nga mihurot ug milamoy sa 5 ka balay ug milamon sa katunga sa palengke didto sa Purocres, Barangay Ampayon, Butuan City. Sumala ni Senior Fire Officer Juan Geniel Obrado, nahitabo ang usa ka sunog alas 12:30 sa udto niadtong Hulyo 28. Sa inisyal nga investigasyon sa mga bombero, gibutyag sa usa ka residente nga nakita nila nga nagsugod ang kalayo sa kwarto sa ilang lula mga alas 12:30 sa udto kagahapon. Hulyo 28, 2021. So nakita niya sir kanini din ang ang sunog nagumitan sa kwarto sa ilang mama. Nya kanipot tay ko sir kita napili siya tulo ka apo. So kanang nakabalo ko sa pambuhat sa iyang mga apo. Dito kay nakita niya may sir kwarto yun na ang kalayo. Gisaysay ni Ebrado nga ang grabing kainit sa panahon, may usa sa mga hinungdan nga nangauga ang mga materialis nga kahoy sa pipila ka mga building. Ug balay nga dali kining masunog labi na kung adunay pag-overload sa paggamit sa kuryente. Kahinumduman nga nasunog ang Timber City Academy alas 9:05 sa gabi niadtong Hulyo 20 City. Padayong nagpahimangno ang Bureau of Fire Protection nga permi natong tan-awon ang mga gisaksak nga mga appliances og ibton kini kung wala na gigamit. Og isigurado nga walay gamit o appliances nga nakasaksak kung mobiya kita sa atong panimalay. Og labaw sa tanan, ipaniguro nga ang mga kalayo mapalong una nato biyaan ang atong mga niluto aron malikayan ang sunog. Leo Febra, Newsline Philippines, stay safe. Gihatdan og food packs gamit sa kusina, hygiene kit, tsinelas og assorted household supplies ang mga miyembro sa tribo sa hilit nga barangay sa Pakibato District, Davao City. 202 ka mga household sa IP community sa Sitio Pigdalahan, Barangay Pandaitan, Pakibato District ang nakabenepisyo sa End Local Communist Armed Conflict Outreach Program. Ang programa gihatod sa lokal nga gobyerno sa Davao, DSWD 11 og sundalong ubo sa 27th IB ug partner nga mga pribadong sektor. House to house ang sistema sa outreach program aron mahatagan og proteksyon ang mga lumad.
Nagpatuman og bagong sistema ang Bureau of Internal Revenue kon BIR sa Davao del Sur aron hapsay og dili mahasol ang mga taxpayer sa pagkuha og mga dokumento hilabi na sa mga negosyante. Kini ang one window policy nga dili na magsuroy-suroy og opisina ang transacting public nga maghulat na lang nga maproseso ang ilang mga papeles. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Wala na maglisod ang mga negosyanteng dunay transaksyon sa Bureau of Internal Revenue sa Davao del Sur kay nagpatuman kini og one window policy nga dili na magbalhin-balhin og opisina ang mga taxpayer sa pagproseso sa ilang dokumento ilabi na sa paglukat og business permit. Sa kung maingon sir, pagka una is lisod pa siya karon kay dali na kay balik sila naman tanan ang mo process. Then dati kay kami man ang moadto dito sa laing window. So mas okay siya karon. So far okay raman siya, dili kayo lisod pin. Nag-assist ko sa kumader. Dali ra, dili pa rin sa unang. Nag-develop. Sumala ni Christina Mata, ang chief sa Client Support Section, nga gisugdan na nilang implementasyon sa Internal Revenue Integrated System kon IRIS bisan og nagka-problema sila sa miaging semana tungod sa hinay nga internet connection. Naatay gi-roll out na new system which is the number one project ng BIR to comply with the DX, yung modernization and compliance sa digitalization. So ito yung IRIS. Si BIR po, compliant po sa call ng ating administration, ease of doing business. Gipasigar bupod ni Leo Valera, ang officer in charge Revenue District Officer sa Davao del Sur, nga naningkamot silang makolekta ang mga buhis nga ngayang bayran sa katawhan. Yung district natin tasked to collect 88,070,000 for the month of July, and as of July 29, short pa po kami ng 27.63%. That is amounting to 24,332,77.87. So may hinihintay kaming deadline bukas. Yung mga hindi pa nakabayad, please lang po, tulungan nyo ang office namin para makuha namin yung collection goal namin for the month. Ugmang adlaw mao ang deadline sa quarterly value added tax o expanded withholding tax. Mao nga naglawom ang BIR nga tungod sa IRIS, mas madasig ang kadaghanan nga mohimo og transaksyon sa ilang opisina, sanglit daghan na ang maakomodar sa ilang client support section. Pinaagi sa IRIS Sub, paspas na nga malocate ang inactive taxpayer, lakip na ang mga bagong taxpayer. Ang Internal Revenue Integrated System, usa ka web-based system design, nga usa ka central tool o repository sa processing sa mga taxpayer information nga kabahin sa digital transformation sa BIR o mao'y mihulip sa Integrated Tax System nga 23 anyos nga ginagamit sa ahensya. Orlando Dondon Dinoy, Newsline Philippines, Davao del Sur, stay safe. Nagbunga na ang Quick Impact Project sa revitalized police sa barangay sa lungsod sa Bansalan, Davao del Sur kay giharvest na ang ilang gialimahan nga manok sa usa ka Farmers Association nga gihatag sa mga pulis. Nahayagan na sab ang usa ka sitio sa Kiblawan tungod sa gihatag nga solar panel lights. Samtang nagkahiusa ang 13 ka mga team sa RPSB aron mananom og punuan sa kahoy og fruit trees. Ani ang report ni Marjon Julian. Hapit 300 ka mga manok nga broiler ang gi-harvest sa mga membro sa Darapuay Livestock Producers Association sa Barangay Darapuay, lungsod sa Bansalan, Davao del Sur. Ang asosasyon mooy gialalayan sa RPSB Team Darapuay ni Police Lieutenant Georgie Karumba aron magmalampuson kini ilawom sa Quick Impact Project sa 2nd DSP MFC. Ang kita sa asosasyon ipalit na sab og laing similya sa manok aron na pasanayon. Sa Kiblawan, Davao del Sur, dili na maglisod ang mga residente sa sitio Bangkusay, Barangay Abnate sa pagsubay sa ilang kalsada kay gihatagan sila og solar panel lights sa tropa sa RPSB. Gani mapasalamaton kaayo ang mga residente sa mga pulis nga nagtabang kanila aron mahayagan ang ngit-ngit nga lugar. Pasalamat ni sa inyuha nga inyuha minggi butangan og solar mahayag na paingon dito sa isimbahan. Naasay lahing diskarte ang team RPSB kay gawa sa panginabuhian, nagpakabana sab sila sa kinayahan kay ang 13 ka teams sa RPSB Davao del Sur nagbahin-bahin sa 3,500 ka mga punuan sa kahoy og fruit trees aron ipatanom sa siyam ka mga barangay.
ilaha kining paagi sa pagbatok sa global warming. Marjun Julian, Newsline Philippines, Davao del Sur. Stay safe. Kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinaagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 50, sa Sky Cable sa Davao ug General Santos City, ug diha sa North Cotabato sa NCTVN Cable TV. Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!